Sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, ang Ginoo nagpahinumdom ug nag-ingon, nag-remind sa matag usa kanato nga magmadasigon kita. Diha sa Isaias 41 bersikulo 10. Ayaw ka hadlok kay mag-uban ako kanimo. Ayaw ka balaka kay ako ang imong Dios. Lig-unon ug tabangan ko ikaw, panalipdan ug luwason. Busa igsuon sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, dili kita angay nga mahadlok. Musalig lamang kita kanunay sa Ginoo, muampo lamang kita kanunay sa Ginoo, tungod kay naa siya nga atong Dios. Siya ang magbantay kanato, siya ang magatiman kanato. Panalipdan ug luwason kita niya sa tanan nga mahitabo sa atong kinabuhi. Ubanan kita kanunay sa Ginoo igsuon. Busa muampo kita kaniya, musalig kita kaniya, musimba kita kaniya, ug dili gid kita maluya. Tungod kay naa siya, ingon siya, naa siya kanunay nga mag-uban kanato. Naa siya kanunay manalipod kanato. Naa siya kanunay nga magluwas kanato. Bisan unsa nga mga babag sa atong kinabuhi, bisan unsa ang atong gipas-an sa atong kinabuhi karon, bisan unsa nga mga problema makakaguol sa atong kinabuhi karon, naa siya nga mopas-an ni ana. Naa siya nga moluwas kanunay ni ana igsuon. Dili kita pasagdan sa Ginoo. Amumahon ug tagdon kita kanunay sa Ginoo. Tungod kay palangga kitang tanan sa Dios. Busa ampo ug salig kanunay sa Ginoo igsuon. God bless sa tanan.